Pipila ka menor de edad nakuhaan og video nga nagsinumbagay sa public market sa General Santos City. Plano karon sa kapulisan ug opisyales sa barangay nga ipatawag ang mga ginikanan sa maong mga bata. Ano yung report ni Abby Caballero? Makita sa video kining pagsinumbagay sa duha ka lalaki sa public market sa General Santos City. Taod-taod nanumbag na sab kining naka-gray. Gipunggan siya sa usa pa ka lalaki hangtod sa silang duha na sab ang nagsinumbagay. Ang maong video kuha sa usa ka residente nga nagtugtog sa lugar ni adtong higayuna. Nang time po kasi na yan, tumutugtog po kami sa isang store na nag-hire sa amin para sa opening nila. So nagda-drum beats po kami. Habang tumutugtog po kami, bigla po sila nag-away. Tapos hindi ko po maintindihan kasi may nag-aaway, may sumasayaw. Kaya po ako napabidyo. Matod sa nag-video, nag-away ang maong mga lalaki tungod sa ginasuhol kanila sa ilang pagbantay sa nagaparada nga sakyanan. Pagka po may paparada, magbabantay po sila ng motor o kaya sasakyan. Pagkatapos po, pag aalis na yung may-ari, nagkakaagawan po sila sa bayad. Sa pagpanubay sa kapulisan, nasayrang ang tanang mga nalambigit sa insidente, mga menor de edad. Busa magpahigayon ang General Santos City Police Office og regular monitoring sa lugar aron dili na mausab ang hitabo. Directive na rin natin yung ating station commander concerned to look into that kind of incident para mabigyan din ng aksyon. Duna sab oplan yaw-yaw ang barangay aron manawagan sa mga ginikanan nga bawal magtinir ang mga bata sa palengke. Gani ilang ginaplanuhan karon ang pagpatawag sa mga ginikanan sa mga nalambigit nga menor de edad. Akong ginaawhag ang mga ginikanan nga unta di ta magpalabi nga atong mga anak is isanay nato sa inana. Isanay nato sila nga paadto sa eskwelahan. Magtinabang lang gid ka. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.